ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamatuoran kay sa kamatuoran. Daghang salamat Brad Dodong de Holde o sa nag-una po nato nga speaker o kaninyong tanan kutob sa maabot sa lanog niining tingog sa pagtuong Katoliko. Ang akong kinasingkasi nga pagtimbaya kaninyo maayong kahaponon kanatong tanan. Ang akong pagyugbo sa tibuok Persa sa pagamahanang pangsyudad dinhi sa syudad sa Kabadbaran sa atong mayor o sa iyang mga opisyalis sa ato sa pagkaparian sa authority sa atong simbahan mayong hapon o sa tanan nga naminaw mga Katoliko o dili Katoliko, usbon ko maayong hapon. O lakip na ang nagtanaw sa atong live coverage sa atong Facebook o sa atong YouTube channel. Sa di pa ko muadto sa unahan, mangayo lang una ko o gamay nga dispensa. Kay basin sa among pagsulti dinhi, dunay makasing-kasing nga among masamaran o masakitan. So kung nakasulti man may sakit sa inyong kabubuton, so amo na lang daan unhan o pagpangayog pasaylo. Kay ang kamatuoran usahay masakit. Pero kining kamatuoran kung sakit paminahon, apan dili kini makadaot. Sumauran ni ang sakit nga dili makadaot. Ang pagsulti sa kamatuoran sakit, pero sakit nga makaayo. Sa atong unang speaker, iyang gipadayag nga aduna lamang gayod o sa lamang kasimbahan o pundok nga tinukod ni Kristo. Og mao kana ang dili gayud pwedeng tuison nga kamatuoran. Nganong di na pwedeng tuison kay kana nga mga kamatuoran miguwa sa baba kon ngabil mismo sa Ginoo nga dili kabalo mosultig bakat. Asa man na mabasa sa Biblia? Unang Pedro 2:22. Walay mga bakak nga migawas sa ngabil sa Ginoo. So kung ang Ginoo mao'y mosulti, ang iyag yung ipamulong kamatuoran. Kay miingon man ang Ginoo sa Juan 14 versikulo 6, Igusom et via et veritas et beta. Kaya kung atong binisayon, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Balikon ko, kadtong gipamulong sa atong unang mamumulong sa katinawan sa pagtuong Katoliko nga adunay usa lamang kapundok nga gitukod si Kristo o sa kadto kadili pwedeng tuison nga kamatuoran. Ngano? Migawas kadto sa mismong baba sa Ginoo nga dili pwede o dili kabalo nga mamaka. Unsa may giingon sa Ginoo? 16:18 sa San Mateo, mingon ang Ginoo kang San Pedro, to es Petros et superhang Petram. Edificabo ecclesia miam et porte infere non prevalebont adversos iam. In English na to, ingon ng Ginoo, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Wa mo ingon ang Ginoo nga I will build my churches. Kamong naninaw, nakahibalo ako
nga nakabalo ka mo unsay singular o unsay plural. Kanang churches mao na ang plural sa church. Wala mo ingon ang Ginoo nga I will build my churches. Sa ato pa, dili intention, dili kabubuton sa magtutukod nga magtukod og daghang tinuohan. Ang iyang tukoron nga pundok o salang mao nang ang migawas sa iyang baba, I will build my church. Meaning, usalang ang iyang gitukod. But as of now, there are more or less 50,000 Christian churches. Kapin kun kulang 50,000 ka mga pundok sa tinuohan. Kanang kapin kun kulang sa 50,000 nga pundok sa tibuok kalibutan ang kamatuoran usalang ni ana ang tinuod. Mao nang giunhan ko kamo kaganina nga kung maminaw mo karon, pasensya lang kung makasulti me og sakit. Kay sakit man gyud paminahon kung nabilong ta sa pundok nga tinukod lang sa tao, dili tinukod sa Ginoo. So sa more or less 50,000 Christian denominations, usa lang dinhi ang tinuod. Kung sa kabatbaran na ay 20 ka tinuohan, 20 ka pundok, ang 19 ana bakak, usara ang kamatuoran o tinuod. Klaro ba? So ayaw lang po kalain, no? Nga kung nabilong ta sa pundok nga bakak, naa may pundok na tinukod ni Kristo. Ngano? Biyaan day nato ng pundok na tinukod lang tao. Naa may pundok ang Ginoo. O kung sa may giingon sa Ginoo, Juan Kapitulo 10, versikulo 16, miingon ang Ginoo, aduna ako'y ubang mga karnero nga wala pa sa akong torel. So miingon ang Ginoo nga naa siya'y makarnero. Unsa man ning karnero? Kana ba ning karnero nga manabsab og sagbot? Dili, kay wala man magtukod ang Ginoo gransuhan. Wa man ang Ginoo mamuhi og karnero. Pero nganong naa man sa karnero? Literal ba nga karnero ang iyang giingon nga doon na siya'y mga karnero? Dili. Ang karnero nga buot niyang ipasabot mabasa sa Salmo 79:13 nga ang karnero mao ang katawhan. So kanang pag-ingon niya nga doon na ako'y ubang karnero, synonymous na sa pag-ingon nga doon na ako'y ubang katawhan. Nga unsa? Nga wala pa sa akong toril. Meaning, dili pasakop sa pundok nga iyang gitukod. Unsa may buhaton sa Ginoo sa katawhan nga iya sa Dios, apan wala pa nasakop sa iyang pundok. Mingon ng Ginoo, kuhaon ko sila gikan didto. Unsay buhaton sa Ginoo? Sa iyang makarnero katawhan nga wala pa sa iyang panon, kuhaon niya sila gikan didto og dad-on niya ngadto kaniya aron nga mausara ang panon o mausara usab ang magbalantay niini. Sa ato pa, ang makarnero sa Ginoo, iya gyud nang kuhaon. Mao nang si Brad Stalwart
katong atong unang speaker gikuha sa Ginoo gikan sa Seventh-day Adventist. Nganong gikuha man sa Ginoo sa Seventh-day Adventist? Kay ang Seventh-day Adventist tinukod lamang og mga Amerikano. Isa nagtukod sa Seventh-day Adventist, mga Amerikano. Kinsa man yung mga Amerikano ha? Ang ngalan, Ellen and James White, magtiayon. Og doon na po sila kauban sa pagtukod. Ang pangalan, si Joseph Bates og si J.N. Andros. So tinukod dito sa Amerika ni Antong 1863. Kano sa? 1863. Ang pundok ni Brad Stalwart, katong unang speaker bitaw, ang iyang pundok nga dito siya nahimong evangelist o magawali, natukod lang ni Antong 1863 gitukod sa mga Amerikano. Buti pasabot na una pa ang Tando ay Ram. Kabalo mo karon sa nagsulat Tando ay Ram? Kanos aman kaya ko hatagan og 150. Tanawa ang labes Tando ay. Pero sabot ang magkatubag ini ayaw lang ipalit og Tando ay. Ipalit og bugas. Ha? So dugangan man po ni Brad Stalwart 100, mahimo nito 50. Kanos aman nagsugod ang Tando ay Ram, mga Katoliko nga hingi na mong Tando ay halanhin na mo din pero ayaw lagi ipalit og Tando ay, ipalit og sudang nga isda. Open ang lamisa. Ang Seventh-day Adventist kanos sa tatukod 1863. Ang Tando ay ali dire bro, sakto imong tubag. 300 pesos ang premyo. Ali dire. Asa pa mo ining ang Katoliko manghataw kwarta? Panagsaramon ko naman hidinhe kay mahuptan pa mi kwarta o kada adlaw bidinhe. Dire bro. 250. 300. Sige, sabi ito, iba 50. Hindi ko na ihatog din, hindi kompleto. Ingon lagi, kopitan ako din. Bro, kung sa may imong pangalan? Punso. Pila may imong pangidaron? Ano, sekreto na? Kung sa may imong katahon? Ayaw na. Okay. Kanos ang Tando ay nagsugod? 1850 po. Ang Seventh-day Adventist? Wako kabaw. Wow, minaw. 1863. Asa may una? Sa Badista o Tando ay? Tando ay, palagpakan ng Ginoo. So mao ni mutugan og tinuod. Ayaw ipalit Tando ay ha. Ipalit na og sudan sa inyong paguli sa balay para makapalit kag sudan, makakaon po imong mga bata. So mao na saya. Si Brad Stalwart gikuha sa Ginoo sa Seventh-day Adventist nga tinukod sa mga Amerikano. Ako pod gikuha pod ko sa Ginoo gikan sa saksi ni Jehova. Kaya ang akong tinuohan sukat sa pagkabata, saksi man ni Jehova. Nahimo kong 15 katuig nga ansyano. Kanang ansyano equivalent na sa pastor o sa pare. Gikuha pod ko sa Ginoo sa saksi ni Jehova, kay ang saksi ni Jehova tinukod man sa mga Amerikano. Kisa may nagtukod, gitubak naman to ni Brad Stalwart, gitukod ni Charles T.C. Russell. Kanos gitukod? Gitukod ni atong 1872. Bot ipasabot na una pa di ay ang San Miguel Bear. Mga Katoliko, nga dagkog tiyan, nga sige inom og San Miguel Bear, kanos aman po nagsugod ang San Miguel Bear, kaya atong premiuhan og 200 pesos. Pero sabot gihapon ta, ayaw na ipalit og San Miguel Bear, ipalit tig bugas.
Upat naman niya kilo. Kanos aman nagsugod ang San Miguel Beer? Ha? Aple ang atong lamisa. Dagan mo sa tindahan, tadawang San Miguel, kabotelya, nadang tubag. Hala, dagan mo, kay huwaton ta mo din Ha? 200 pesos ang atong premyo. Naay magwali din magdala og kabo, og balde. May mangayo. O, kining amo, maghatag may og pahalipay po ninyo. Kano sa nagsugod? Ha? Dagan dire, dagan. Wrong. Dili iti 90. Tanawa lagi ang botelya. Ha? 68? Wrong gihapon. Di mo motobag? Sumayo din ang taga-kabad para ka din hiniginom og San Miguel Beer. O makahibalo. Ha? Naaman na sa botelya sa beer. Nana dito sense. Nana dito sense. Mura pog tando ay ba? Huwag makatubag. Malangan tayo na Di nila ko makahulat. 1860. Ha? 1860 nagsugod ang unsa? San Miguel Beer. Ang saksi ni Jehovah 1872. Buti pasabot magulang ang San Miguel Beer sa akong tinuohan kanhi. Ang tanang tinuohan sa kalibutan, tinukod lamang og tao. Mao nang sultihi ko ninyo, unsay inyong tinuohan. Kay sultihan ko kamo, kinsay nagtukod sa inyong pundok. Pero ang Katoliko, kung moingon mo nga ang Katoliko dili tinukod ni Kristo ang pangutana, kinsa man nagtukod? Ha? Kung mo reklamo ta o moingon nga dili man si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, ang pangutana namo, kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa man nagtukod? Tagaan ta mo 1,000. Taas-taas na gini nga premyo. 1,000. Pantay. Tug-ani ko, kinsay nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo? Wagan ako sa kalibo. Ha? Moingon mo nga ang nagtukod Brad Paul si Constantino. Kung ang imong tubag Constantino, pagdalag libro sa kasaysayan. Ha? Kung moingon mo nga ang nagtukod sa Katoliko si Justiniano, pagdala mo libro sa history. 2,000 ang bayad. Duwag 1,000 man Diasa ni 1,000 sa imo. 3,000. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa man nga tao. Kaysa ako nang giingon, 3,000 no? 3,000. Sa ako nang giingon, ang tanan nga pundok sa tinuohan na ay nagtukod. Mo nang tug-ani ko unsay imong pundok. Kay tug-anan ko ikaw, kinsay nagtukod sa imong tinuohan. Dating daan, Church of God, Eliseo Soriano, 1980. Baptist, ang nagtukod, John Smythe, Canosa, 1609. Mormons, nagtukod, Joseph Smith, 1830. Iglesia ni Cristo, natukod, 1914, tinukod ni Felix Manalo. Mo nang sultihi ko sa imong pundok. Kay sultihan ko ikaw, kinsay nagtukod sa imong pundok. Pero kung ang Katoliko, bisan pa man sa mga libro nga among gibasa nga nagtukod si Kristo, pero may duda ka, moingon ka nga dili man si Kristo'y nagtukod.
granting without admitting. Atong uyunan, tugutan ang imong giingon nga sa walay pag-uyon. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, tug-ani may kinsa. Kay kung makatug-an ka, dayon naa kay librong mabasa nga history nga maoning tawhana ang nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo 3,000 og ako nang paabuton nga tubag hangtod sa alas 6 sa kagagahion. Bro, i-reserve ni alas 5 ang expiration ani. Mo expired ni nga pangutana sa takna sa alas 6. Maghulat ko alas 6 sa gabi. Pagdala mo og libro sa history nga mabasa nga mauni ang tao nga nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo. Mo na ako challenge. Sumauna nga ang Ginoo usaray gitukod. Nawala na. Pero karon kapin kon kulang 40,000 na ang mitoy hakaw nga pundok sa kalibutan. Murag mga libgos o ohong nga mikalitra og sulpot sa atong natad. Kaila mo og libgos, ohong, kana ba murag umbrella nga mo kilat og mudalogdog pagkaugma tan-aw nimo sa punuan sa mangga. Tuwa na dito miturok. Ha? Lami ra ba ng kauno no? Ang ohong. Pero magbantay ta. Kay dunay dili tanang ohong makaon. Kay naapoy ohong nga ihi sa iro. Naay ohong nga makahilo. Mao na nga ang kamatuoran nagtudlo kanato gikan sa ngabil sa Ginoo nga I will build my church. Christ never said I will build my churches. So the true church founded by Christ is numerically one. Usa lang gyud ang gitukod ni Kristo. Mao nang balikon ko kon sa Kabadbaran City na adinhe 20 ka mga pundok o sara dinhe ang tinuod kanang 19. I'm sorry to say nga dili na tinuod nga gitukod ni Kristo. Bahalag masuko mo nako, total mo uli naman ko sunod adlaw. Bahalag maproblema mo basta maon ang tinuod. Mao na nga kon kita wala masakop sa tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo, dili ta mawad-ag paglaom nganuman. Sako nang giingon, miingon man ang Ginoo nga duna say ubang karnero. Kuhaon man niya ang iyang ubang karnero nga wala pa nahisakop sa iyang panon. Dadon sa Ginoo sa iyang usalamang kapundok aron nga usalang ang panon dili moabot og 50,000. Usalang aron mabantayan sa usa ka maayong magbalantay. Mao na nga daghanang mga Katoliko, daghanang mga anti-Catholic nga ang ilang trabaho kaniadto mao ra gyud ang pagpangatake sa Katoliko. Si Brad Stalwart ang kinabuhi kaniadto sigig pangdaot sa Katoliko. Si Brother Paul sigig pangdaot sa Katoliko. Daghan nga mga anti-Catholic, mga Protestante nga nang daot sa Katoliko apan unsay gihimo sa Ginoo. Gidala sa Ginoo sa iyang simbahan aron nga mahimo nga manlalaban sa pagtuong Katoliko. Mao kanang hinungdan nganong si Brad Stalwart gikan sa Jinsan, si Brad Paul gikan sa Bohol, mianhi dinhi sa inyong syudad aron ipaambit
kining kamatuoran nga bisan tuod daw masakit paminahon, apan sakit nga dili makadaot, sakit nga makahatag og kaayuhan o kaaliman sa atong kalag kinsa nangandoy sa kamatuoran. Mao nang di nako tas-on ang ako nga pagpadayag, kay do na pa kami usa ka adlaw nga debate ugma sa Victory Gym sa Victory Tubay, Agusan del Norte. Mao nang imbitado kamo, magsugod ang public debate alas 9, mahuman sa alas 5 sa kahaponon. Libre ang pagpaminaw o pagkat-on, ilabi na sa kamatuoran nga gipabuhagay sa Ginoo sa iyang simbahan. Mao nang aron daghan kitang mahimo nining atong katin-awan sa pagtuong Katoliko, ato kining pag-aablihan sa gitawag nga question and answer portion. Dili lang kami ang magyaw-yaw dinhi, makapabuhagay usab kamo sa inyong mga pangutana. Libre kaayong mangutana. Ang role nato sa atong pagpangutana, ipaila kung kinsa ka. Pananglitan, ako si Juan de la Cruz. Ipaila ang imong pangalan. Ikaduha nga role, itug-an usab ang imong tinuohan. Ako si Juan de la Cruz, usa ko ka born again, og mauni ang akong pangutana. Og samtang mangutana ka, panahon sa pagtubag, na may share din paminaw po sa tubag. Kaya nangutana man ka, meaning gusto kang mahibaw. So samtang tubago na, ang imong pangutana, palihog lingkod, para di ka barikoson. Kay basin mo taas na yung tubag, di sikag tindog din para relax kag maminaw, lingkod. Kay hatagan man ikaw og another follow-up question. So pagpili lang mo kang kinsa ninyo i-address ang pangutana. Pwede ka nako, pwede po kang Brad Stalwart. So kamo na ang magbuot kinsay inyong patubagon sa inyong pangutana. So, Bradodong de Holde, open na ang atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko sa bisan unsang mga pangutana. Katoliko ka man o dili Katoliko, naa kay privilege nga moatubang dinhi makapabuhagay sa imong pangutana. Akong ihatag ang microphone sa atong moderator. Daghang kayong salamat, Bro Paul. So, open na ang tanan sa pangutana. Bro Stalwart, na may nangutana, bro. Tinuod ba nga sa adlaw Domingo si Jesucristo na banhaw? Salamat kayo sa nangutana. Tinuod ba nga sa adlaw Domingo ang atong Ginoong Jesucristo na banhaw? Siguro kining nangutana ba di gyud mo tuo nga sa adlaw Domingo ang atong Ginoong Jesucristo na banhaw? Basit para sa iyaha sa Sabados gabi. No? Ato patug-anon ang Biblia mga igsoon. Marcos kapitulo 16 bersikulo 9. Kining tulo ka mga ebanghilista, si Apostol Mateo, si Apostol Lucas, o si Apostol Marcos, ato ni silang patug-anon og unsang adlawan na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Marcos kapitulo 16 bersikulo 9. Ingon si San Marcos, human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana.
Ug sa mga adlaw sa kalendaryo ang unang adlaw sa semana. Dili gyud na mahimo nga Sabado. Di pod na mahimo nga Lunes. Kaya ang unang adlaw sa semana sa kalendaryo nato karon Domingo man gyud. Ha? Atong padayunog basa. Human mabanhaw si Jesus sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena kaniadto nga gihinginlan ni Jesus ang 7 kayawa nga diha sa maong babae. So, adlaw Domingo, sumala ni San Marcos, nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Ato na pong patug-anon si San Lucas. Lucas, patug-anon na po nato mga igsoon si San Lucas. Lucas, Kapitulo 24, versikulo 1 ngadto sa 2. O sige ingon San Lucas, ingon siya dire. Sayo kayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babayi, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. O nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan, busa musulod sila apan wala nila hikiti ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila dito nga nangalibog, mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga biste. 9. Dirita sa 11. Apan nagunahuna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae, busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro og midangan ngadto sa lubnganan, milili siya og nakita niya nga ang padapton nga giputos kang Hesus mao nalay nabilin. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Hesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem ug naghisgot may tungod sa tanang mga butangan nga hitabo. Samtang nagsultihanay sila miduol si Hesus og mikuyog kanila. So adlaw Domingo ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw na. Si San Mateo, atong patug-anon si San Mateo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 1 ngadto sa 2. Ingon ni San Mateo. Unya milabay ang adlaw igpapahulay sa pagkaadlawon sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan aron pagtan-aw sa lubnganan. 9. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo, midul sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba sila kaniya. So sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo sa adlaw Domingo, gisimba siya sa mga apostoles. Mao na nga kitang mga Katoliko, ang atong pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo matag adlaw ng Domingo. Kay walay record sa Biblia nga adlaw Sabado gisimba si Hesukristo sa mga apostoles o sa mga birhen nga mga Maria kauban sa Ginahan. Salamat kayo sa nangutana. Akong ibalik sa moderator. Moderator, humana, matubang na nato. So, tinaw kayo nga adlaw Domingo. Nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa pa may mangutana diha? Sige bro, sige bro. Isulting pangalan bro, inuhan. Si Chris, Roman Catholic. Namin pangunta lang bro kanang Diyos ba ang kanang revolto nilang ni Maria, ni Jesus Christ o ang mga santos. So salamat kayo sa pagutanan, no? Pero ato sang i-define ang Diyos. Unang Korinto 8:4, Okay, ipotahan mo. idol stands for something that does not really exist. So mao na Diyos.
Unsay Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Kaniadto sa Old Testament na ay mga Dios including ni Baal. Representasyon kadto sa butang dili tinuod, meaning imagination na sa tao ba. Tapos ilang gihimuag larawan, dahil ilan ang gisimba isip Dios. Dili man mo qualify niini ang malarawan sa Katoliko. Sama pananglitan sa larawan ni Kristo nga gilansang sa cross. Kanang Kristo nga gilansang sa cross nagrepresentar na sa butang tinuod. Kay tinuod man nga si Kristo gilansang sa cross. So kung maghimo kag larawan nga representasyon sa butang tinuod, dili na makwalify as Dios. Ang makwalify nga Dios kung maghimo kag larawan nga gikan sa representasyon nga dili tinuod. Kung maghimo tag larawan sa inahan sa Ginoo, di na Dios. Kay representasyon na sa inahan sa Ginoo. Tinuod ba nga naay inahan ang Ginoo? Tinuod. Ngani gipamatud-an kana ni Santa Isabel. Sa dihang ang mahal nga Birhen miduaw dito sa Hudiya. Nakaabot ko sa Hudiya, sa balay mismo sa amahan o inahan ni Juan Bautista. Nakaabot ko sa ilang balay nga dito miduaw ang mahal nga Birhen sa iyang parenteng si Elizabeth. O si Elizabeth miingon, Lucas 1:41 hangtod sa 43, nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Retirado ni Mama Mary. So si Mama Mary tinuod nga inahan sa Ginoo. Kung maghimo tag larawan, representasyon sa kamatuoran o tinuod, di yun na mahimong Dios. So dili Dios ang ato mga santos. Nga naman, ang ilang girepresentahan, butang man nga tinuod. Kanos aman mahimong Dios ang usa ka representasyon. Ang tubag, Isayas Kapitulo 44, mao kini ang atong mabasa. Mga versikulo 16 o 17. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini, magsugba siya diha sa mga baga niini, o kanon niya ang iyang sinugba o mabusog siya. Magpainit usab siya o muingon, maayo kay nainitan ako. So ang gihimo sa tao, nagkuha siya kahoy, iyan ning gamit sa pagluto. Nakaon siya sa iyang niluto, nainitan siya sa kahoy nga iyang gihaling. 17. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. So katong kaputol sa kahoy nga iyang gigamit, nga kahoy sa iyang pagluto, iyang gihimo nga Dios. Muluhod siya og mosimba niini, magampo siya niini og moingon, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. Kung maghimo daw ka og larawan, dayon imo na ning isipon nga Dios, diha mahimo nga nga Dios. Karon kitang Katoliko, nag-isip ba ta sa larawan nga Dios? Wala. Nga naman, pagsugod pa lang sa atong santos nga misa, unsa may atong kantahon. Manganta na ng Katoliko, himaya sa Dios dito sa langit. Asa nga atong Dios? Tuwa sa langit. Wala ta mag-isip ng atong Dios kanang larawan nga atong giatubangan. Kanang nag-ingon ng atong Dios ang larawan, tumo-tumo na sa mga dili Katoliko. Morning nakasala sila og pagsaksik bakak sa ilang isikataw. Nga naman, ilat ang gitumo-tumoan ng atong Dios mong larawan.
nga sa ato palang pagkanta, naghimaya na ta sa Dios nato nga tuwa sa langit o gitumuan ta ng atong giatubangan nila mong atong Dios. Wa sila makasala, nakasala sila, namakak sila sa ato nga gihimo o giilang nga Dios sa langit. Unsa ba? Sa atong pag-ampo sa amahan namo sa natong giingon, amahan namo nga anaa ka sa langit. Wa gyud ta mag-ingon, amahan namo nga ikaw ang larawan. Nag-ingon ba ta? Wala. Ang atong Dios tuwa sa langit, ang larawan dili simbahon. Mauna ang teaching sa Katoliko, Catechism on Christian Doctrine, page 107. Catholic does not believe that images may be worshipped. Unsa daw? Dili teaching sa Katoliko nga ang larawan simbahon nimo isip Dios. Ang pangutana, unsa may angay ngay hatak sa larawan? Tubag, Catechism of the Catholic Church, number 2132. Unsa may giingon sa teaching sa Katoliko? The honor paid to sacred images is respectful veneration, not the adoration due to God alone. Kinsa ang simbahon isip Dios, kinsa ang iador ang Dios. Unsay ihatag sa larawan? Veneration, pagtahod. Sama pa panalitan, ikaw, ang imong asawa, miadto sa Hong Kong, nahimong domestic helper sa Hong Kong, 5 ka tuig ang iyang kontrata, pag-abot ng tuig, gikan sa iyang pagbiya, gimingaw na ka. Pero sawa pa siya mo biya, miingon ka nga, day, mo abroad may kay sa Hong Kong, 5 ka tuig man ang imong kontrata. Palihog day, binli ko sa imong kanindot nga larawan. Kadto bang larawan day nga uyab pata? Kadto bang na in love ko nimo? Kanang gitawag love at first sight. Nakita ba nimong imong hinigugma ba? Mo nang larawan na day ang ibili nako. So ang gihimo ni Inday, iyang gibinlan ang iyang bana og larawan nga kadtog yung ilang pa nagkauyab. Ingon to larawang hindi kupas. Kupas pa to ibobo. Larawang hindi kupas. So tuod man, pag abot og 1 year ang imong asawa sa Hong Kong, unsa may imong gihimo? Gimingaw man ka. Ang pangutana, unsaon manimo sa pagtagbaw sa imong kamingaw? Ang imong gihimo, gikuha nimo ang larawan sa imong asawa nga tua sa kabinet. Dayon milingkod ka sa kama. Imong gitan-aw ang larawan sa imong asawa. Miingon ka, day, gimingaw na gyud ko nimo, day. Ang imong giistorya ang larawan sa imong asawa. Sa imong pag-istorya, ang pangutana, ang larawan ba ang imong gikaistorya o ang imong giistorya gipahinungod nimo sa kilarawanan nga mong imong asawa nga tuwa sa Hong Kong? Wala nimo ipahinungod sa larawan nga papel kay dili man na imong asawa ang papel. Wa man ka mga asawa ang papel. Pero ang picture, imong asawa, ang imong kamingaw, imong gibukbo diha sa larawan, apan ang imong kamingaw, imong gipahinungod sa imong asawa nga tuwa sa Hong Kong. Wala pa ka magtagbaw sa pag-istorya sa larawan sa imong asawa. Imo pa gyud gihalokan. Murag suso ba? Nagsuso ba? Ang pangutana sa imong paghalok sa picture, ang pangutana, ang picture ba o ang larawan ba ang imong gipahinungdan o ang imong gipahinungdan sa imong mga halok ang imong asawa nga tuwa sa Hong Kong? Ang imong halok dili para sa papel, kundi
sa kilarawanan sa maong papel ang imong asawa nga gikamingawan sa imong kinabuhi. Mao nang sa matag tan-aw nato sa larawan sa Ginoo, ang atong intensyon ang Ginoo mismo nga gilarawanan sa mao nga larawan. O ang tubag nato sa maong pangutana nga dili gyud makawalipay ang larawan nga Dios. Kay mismo ang Ginoo nagsugo man nga maghimog larawan. Ang ilang basahon mao man na Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5. Mo na ilang paborito. Apan dili nila ilahos sa Exodus kapitulo 25, mga bersikulo 18 ug 22. Ngano man kahabe? Nganong kining mga laing tinuohan nga sigig pangatake sa Katoliko, gamit-gamito ng Biblia, diha raman sila taman sa Exodus kapitulo 20, di man molahos dito sa Exodus kapitulo 25. Nahibalo mo gano? Kay tuwa dito ang teksto nga ang Ginoo nagsugo nga maghimog larawan. Ang ilang basahon kadto lang ang Ginoo nagdili. Apan di nila ditsohon og basa nga naapoy larawan nga gitugot. Kay duha man ka klase ang larawan. Larawang gidili, mga larawan nga representasyon sa butang nga dili tinuod. Bawal na sa Katoliko. Mo bitaw, wala tay larawan ni Buddha. Na ba tay larawan ni Buddha sa simbahang Katoliko? Wala. Kay bawal na sa Katoliko, kay representasyon na sa butang dili tinuod. Bisan larawan ni Rizal, wa tana. Ato daw mo simbahan nila sa Katoliko, na ba larawan ito ni Dr. Rizal? Ang larawan ni Dr. Jose Rizal dili makasulod sa simbahang Katoliko. Naara na dito sa Luneta o sa mga plaza. Kaya nga naman, dili man santo si Rizal. Ang buhatan lang og larawan kadtong mga balaan o mga santos. Balikon ko, duha ka klase ang larawan. Larawang gibawal. Kung ang larawan isipon nga Dios, bawal. Pero naay larawang gitugutan sa Ginoo, ug mauni ang dili kayang basahon sa mga laing tinuohan. Nganong di sila gustong basahon Kay mahibalo man mo nga naay duha ka klaseng larawan, nga naay larawang gitugutan sa Ginoo. O sa may giingon sa Exodus 25, 18, versikulo 18. Ingon ng Ginoo, make images of angels. Unsa daw? Paghimo kamo og larawan sa mga anghel. Mo nang kitang makatoliko, naa tay larawan sa mga anghel. Apo na sila, naa sila wala? Naa sila larawan sa anghel? Wala, kasi nakatuman. Nasugo sa Ginoo. Katoliko. Unsa pa? Numeros 21, 8 hangtod sa 10. Nagingon ng Ginoo, Moises, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga. Ngano ang Diyos nagpahimo maglarawan sa bitin? Kay ang mga tao gipangpaak sa bitin. Sa kubra nga malala, daghan mga taong Israelitas nangamatay. Ang solusyon sa Ginoo nga maayo sila niadtong maong trahedya ang paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Karon, kung bawal sa Dios ang paghimog larawan, nganong ang Dios nagsugo man nga maghimog larawan? Kay lagi dunay larawan nga gitugot. Kanang larawan sa Katoliko, kanang larawan nato
dili ka na mao ang larawang gibawal sa Dios. Kanang atong larawan na apil ka na sa kategorya sa larawan nga tinugutan. Unsa may sugo sa Ginoo? Exodus Kapitulo 23 o 5, ayaw ka mo paghimog malarawan sa butang nga tuwa sa langit. Dinhi sa ibabaw sa yuta, sa ilawom sa yuta, o dito sa ilawom sa tubig. Dili kita pabuhaton kung ato kining simbahon isip Dios. Ang pangutana, kita bang makatoliko? Naghimo ba kitag larawan sa butang sa langit? Wala. Unsa may butang nga naa sa langit? Mga langgam. Karong gabi makita nato ang buwan. Dili ba? Ang pangutana, kita bang makatoliko? Naghimo ba kita og larawan sa buwan? Dayon gibutang nato sa atong simbahan. Gisimba nato isip Dios og miingon kita, Dios namo nga buwan, ayaw intawon pag-uwan kay nagrally para baminhe sa terminal sa Caguabaran City. Nagyon batana? Wala gayud maghimo ang Katoliko og larawan sa buwan nga atong gisimba isip Dios. Unsa pay makita sa langit? Larawan sa mabituon. Ang pangutana, kita bang makatoliko? Naghimo ba kita og larawan sa mabituon? Gibutang nato sa atong simbahan, atong kiludhan, og nagampo kita, og miingon kita, Dios namo nga bituon, hatagi kami pagkaon, kay hapit na rabang ting panihapon. Nagingon ta wala? Wala. Unsa pa mga larawang gibawal? Larawan nga niya sa ibabaw sa yuta. Di tamulayo ni Rizal. Kay si Rizal naglakaw-lakaw kaniadto sa ilawom sa yuta. Balik. Human ini. Sa saksi pa ko ni Jehovah, ang amo ragyod gamiton nga bersikulo ko magsangyaw, kana ragyong larawang gibawal. Gitug-anan ba mo sa mga saksi nga na larawang gitugot? Sige silang atake sa Katoliko, nganong naatay larawan, apan ang ilang mga basahon na ay larawan ni Kristo. Mangutana sila sa Katoliko, isugo bata sa Ginoo nga maghimog larawan ni Kristo. Pangutana sa mga saksi, isugo ba pod mo nga buhatan yung larawan si Kristo sa iyong basahon? Wala. Mo nang ayaw mo pangatake kung baliktaron mong tubag nga magkalisod mo sa pagtubag. Sa saksi pag ni Jehovah, ang ako nagtrabaho maong pagpangdaot sa Katoliko. Arang-arang karon kay masaksi na mandaot, pero sekreto lang ang mandaot. Basahan na ilang mga basahon saksi, makadani, pero naanay mga hilo. Ha? Ang among basahon makadani, pero naay sagol nga hilo. Unsa man ang hilo? Nagpayuhot me og sayop nga mapagtulunan. Pananglitan, ang among Kristo hasaksi pa ni Jehovah gilansang sa poste. Ang Biblia nag-ingon nga si Kristo gilansang sa cross. Ngani ang mga saksi kaniadto na amay logo nga cross sa watchtower. Dayong magbutang og pen nga cross. Sa ato pa, nagtudlo ang mga saksi nga si Kristo gilansang gyud sa cross. Pero giusap ang Bible, gitangtang ning cross namo kay Biblia saksi. Nako din
Ang giingon sa Bible nga si Kristo gilansang sa cross. Gikuha sa mga saksi ni Jehovah ang word nga cross sa Bible. Gipulihan og istaka. Ha? Ang Biblia nang iyon nga ayaw kuhae ang pulong sa Ginoo. Pero ilang gikuha ang pulong cross o gibutang kana nga istaka. Mo nang wa na mo'y mabasang cross sa Bible sa mga saksi. Mo na unsa may silot ini. Ang silot kung imong dugangan o kuhaan ang Bible, kuhaan pod ka sa panalangin o dugangan o hampak ang silot kanimo. Kanang Jehovah nga ngalan, wa man na sa Bible ng Jehovah. Kada bang gibitbit sa mga saksi ang ngalan sa Ginoo? Kung naay saksi din tubaga daw ang pangutana. Kinsa may nag-invento sa ngalang Jehovah? Kay saksi man kata ni Jehovah. Kanian to saksi pa kung maglisod kong tubag ini. Maglisod kong tubag kung pangutanon ko, kinsa may nag-invento sa ngalan nga Jehovah? Nga naman, kay kung atong susihon ang kamatuoran, kinsa may nag-imbento sa ngalang Jehovah, ang nag-imbento ana pare nga Katoliko. Kanang ngalang Jehovah nga gibitbit sa mga saksi, ang nag-imbento ana nga ngalan pare nga Katoliko. Kinsay ngalan? Si Reverend Father Raimundos Martinez. Asa man mabasa? Sa libro mismo sa mga saksi. Aid to Bible Understanding sa iyang subheading nga Jehovah. Dito mabasa na kanadi ay Jehovah migawas na sa literature sa kalibutan kay gisulat na sa pare nga Dominikano kanos ni adtong 1270 AD. Gisuwat na sa dokumento sa gitawag Hudyo Pede. Wa na sa Bible. Kanos na misod sa Bible? Sa dihang si William Tyndale niadtong 1513 naghimo og English version sa Bible. Mao pa na unang higayon nga ilang gipuno na sa Bible. Wa na sa Bible og dili na part sa Bible. Pero ilang gipunan ang Biblia og Jehovah. Pila ka buo? More than 7,000. Sayunan ka na. Gipunan nila ang Bible og Jehovah 7,000. Nga matur pa sa Bible og magpuno ka silutan ka. How much more? Nga 7,000 times imong gipunan. 7,000 kapilo ang imong silot. Mo nang kamatuoran. Sige silang atake sa Katoliko. Siging atake sa mga pare. Pero ang gibitbit nga ngalan sa Dios imbento sa pare. Asa mang logic ana? Ha? Hunahunahado na ninyo. Siging atake sa Katoliko. Labi na sa mga pareng Katoliko. Pero ang gibitbit nga ngalan sa Ginoo imbento sa pare. 1270 Reverend Father Raimundos Martinez, Aid to Bible Understanding hasabhidi nga Jehovah. Sumunang kamatuoran. O gipopularize ka na ni Petros Galatinos. Kanos 1520. Sumunang history. O matod sa librong The Divine Name that will endure forever, brochure sa mga saksi, page 10, sa may giingon, ang Jehovah dili mao ang insakto na ngalan sa Ginoo, kundi insakto nganong inyo man nagibitbit, hindi maka-insakto. Naabay insakto. 1950 nga preface
sa New World Translation of the Holy Scripture sa mag-iingon, the form Yahweh is correct than Jehovah. Unsa daw? Asa may sakto? Jehovah or Yahweh? Matod sa mga saksi, the form Yahweh is correct than Jehovah because Jehovah, according to them, the divine name that will endure forever, page 10, dili kini ang insakto nga ngalan sa Ginoo. Kung magwali tag kamatuoran, dili ta magbitbit og sayop. Ang ilang gibitbit ang sayop. Mao na ang kamatuoran. Mao na nga balikon ko ang pangutana nga kadtong giingon nga mga Dios-Dios mao kadto ang mga butang nga dili tinuod. Ug mao kana ang kamatuoran. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.